Maayo nga adlaw mga ka-disciple, kuyugi ko ninyo karon kay moadto ko sa bukid. Moadto ko didto kay magpicture ko sa mga hayupan para sa insurance. Nindot man gud kung insured ang imong mga hayupan kay kung makinaunsa naa kay kadaganan kanang pagkatungasa balig yung ulana, pero salamat sa Ginoo nga safe and sound tang naabot sa atoa. Pag-abot nako nara si mama ug papa, nagtuo man gud ko og ni trabaho siya, pero wala lang sa siya may alang-alang kay bali manggong ulana. Dinhi sa bukid wala jud kay lain nga kontra, kung ting-ulan aw makapangapigit ka. Kung ting-init wala po'y problema kay ang hangin diri perti raman pong bugnawa. Maong karon samtang nangapi ko mag story time sa ta, apan sa dili pa kana akong giinom diha native coffee na siya. Ako rang i-share sa inyo ha na kining balaya mao ni ay katulong nga balay namo sukat pa sa una. Syempre lisod gyud ni biyaan kay diri man gud tagipadako sa tong mga ginikanan. Ug samtang nangapi ko diha daghan gyud kayo kog nahinumduman sama ni adtong nag-eskwela pa ko sa elementary. Bulad-bulad ra man gud in taon to perminti, pero sagdi lang kay kung magdungan ma-enjoy raman sabmi. Usa sa dili nako kalimtan kanang dahon sa saging nga himuon nga balunan. Humot kayo labi nagbutngan og diwit nga bulad ug ginununan. Makaingon gyud ka nga ma, salamat sa tanan. Di gyud ikalimod nga mas barato ang palaliton sa una. Kay kung naa kay 2 pesos aw maka-snacks na ka, palitan dayon nimo og piso nga iskindi ug pansit nilang Julita o daog na. Lahi naman gud ang panahon karon kay mahal naman kayo ang mga palaliton. Sa una kung naa kay 50 centavos malipay naman ka. Pero karon ang mga bata di na ganahan og 5 kay ganahan gyud nila nga himuon nga 50. Pero dili tanan ingana ha kay basin malain mo nako. Kami man gud sa una kung unsay naa makontento na. Lahi man gud sa una kay ang init sa adlaw makaya pa. Karon man gud kay kung magawas ka, mura gyud ka og gisugba. Kung ako'y pasultion nindot ra gyud ang kinabuhi nga bukidnon. Kay kung magkugi ra gyud ka naara man gyud kay makaon. Lahi man gud sa syudad ug lungsod kay kung wa kay trabaho lagmit gyud kang gutomon. Ug mao lang sana akong ma-share sa inyo ha karon. Daghan king salamat mga ka-disciple.